Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Usa ka buwan imong bakasyon? Din lang kong bakasyon rin oy. May kong pader. Aw, abi na kong mo bakasyon gyud ka. Kay mga nakay narabas Ivana. Ha? Kiso? Aw, ang atong anay? Ay, oo, good. Ikaw ba yay nagbunyag ang Ivana, ha? Ay, oo, lagi. Pero, ngano, ako'y magpaanak rin. O, di pa ko suhito ng mga anak nga baboy rin. Oy, rin noon, o kikiyaw. Oh, kun mauna. Magsuhol gyud tayo inig magpaanak sa atong anay. Mugasto pa gyud ay ta. Aw, kung di ka gusto mo gasto, aslala na si Ivana. Unsa? Nayabag ka? Anay aslon? Kalma lang, God. Kalma lang rin. Kumidyara to. Bibi, kurusan na to ni imong agtang bi kay. Mangita man sa kagubot ay. Ay. No, grabe sa nung pangpapalid magnapay. Ay, pasensya bitaw ping ha. Sige ra manig init akong ooy. Gidugo tingali ka gring. Ay, ay, buing man ka ping oy. Nagmenopause naman gud ko. Oh, maudi ay. O say mao nga unsa man ping. Nga mikupos na sad ko kay nagminupos na deka. Buing gud ka ping oy. Alas Kuya Piping oh. Kumusta na? Serve na karon kuya. Oh, pero Pero unsa mo kuya? pwede o nya na lang gyud ko sa hapon nun nga misa mo serve. Kamo lang una ron, ha? Oh, okay ra kuya. Salamat. Iking, kita pares ron. Okay lang. Salamat ninyo. King. Kuya, sorry ha. Kasada mo. Nagbugal-bugal minimo kuya kun. Sorry gid kayo kuya. Sa ilua gid mi. Ay, kalimtan na to eh. Gipasaylo na ko nimo kuya. Oh, Sure kuya. sa may mong gusto, hagkan ta ka ron pag mato, nagipasaylo na ta ka. Salamat kuya. Tara, lips to lip po ta ka ron. Iyo lang kuya. Mangalit magkakos na! Kami sa kuya bi. Kuya. Group hug! Group hug! Salamat kuya. Parang na ibahong ilok. Group hug! Lindot ko rin yung tanaw. Okay min kuya Piping pader. Pasaylo namin niya, Pader. Kaya nangayo day magpasaylo. O Oh, pader. Pader. Tinood noy. Mga abutan mo gano'n sila, pader. Oo. Oo, tarong na kayo. Mga sipat lang yun nila. Mga sipat ba? So, mo serve nagkakaronoy. Pader, unya na lang kong hapon. Si Lulong lang si Ricky ron. Nga naman noy. Kuan ka ng, Mahadlok ka pang matubang sa mga tao. ah, Unyang hapon, di na day ka mahadlok. ah, Dili mga tao imong serbisyuhan noy. Ang Ginoo. Hapit na magsugod ang misa. Ikulbaan man noong ko eh. Si Piping na ang mo assist ni Padre karon. Tupad na nang nilagrin, ha? Oy, ikaw man day nilinda, oy. Hala, sige. Wa may naglingkod diha. Di ay ikaw reader karon. Dili nang. Ay, si Kuya Piping naman ron di mo ang mo assist ni Padre diha ron. Maayo hinuon na nga, nibalik na siya. Bao lagi. Pero ambot ba, oy, nga gikulbaan man ko. Uy, nga naman nang. Oy, naanas Piping.
Oh, nang milagring kalma lang ha. Ayaw padasim kay pati. Ay, sige, di ko magpadasa kung gibati. Hala, Oh, ngano, Lida? gisinyasan ni Father nga mahunong ang choir. Aha, pero nganong... Oh, Hala, dihawa si Father. Nagbalik sa sakristiya. dili madayon ang misa. Ambot! Cancel tang misa sa buntag. Sukos, Father. Nga naman, Pader. Gitawa man ko na upang mga tao paggawas ni Kuya God. Skam! Kabuhangan na noy. Ay, ako na sa'yo nakaingunan eh. Suko ka to sa father, no? Butlangan ni Ron. Ay, wa na, Ping. Ikaw nagyoy pinakasikat nga tao dinhis ato. Laliman ka, tungod nimo. Wa ihinayon ni Father James ang misa sa buntag. Uy, saludo nagyud ko nimo, Ping. Ikaw nagyud, Ping. Samo taman ko kawawaan ni Gring ay. Ano mo sa nga nagpadamas, Pader sa kalagot eh. Ay, tao raman sad gud ng pari, Ping. Di gud nakalikayan nga musipok sa nailang ooy. Lugaw ang Pader eh. Wala magani ko nga ako gikatawan. Ay, ingon anak kakapinangga ni Padre Ping. Uy, walang gito siya malipay sa gipakita sa mga tao. Mutambong ko na silang misa, imbis nga maghinulsol sila sa ilang mga sa, ang nagpakasa naman hinuon sila. Mauna diha, mga hanggaw. Ay, pagingan, dili mauging, uy, masukos Pader na. Dawa, bitaw Father, bitaw. Nang Ginoo, masuko. Makasabot na ng Ginoo nako, Ping, oy. Kung ano naglagot ko. Oo, lagi. Kasabot mo ginang Ginoo. Pero naamog yun na sa Biblia nga dili tam maghingan o dili mao sa atong isikataw. Ay, be. Asa mang dapitas Biblia, be. Sa sod. Unsay sa sud. Sa sod sa Biblia, mabasa na nato. Asa lagi nato dapita mabasa. Sa sod lagi sa Biblia. Ay, ingna na lang yun, Ping. Wa ka mahibaw. Ikaw, kibaw ka. Wa sad. Umaw na diya. Inyahay rang birahan tas laing mga tinhuan, kay mga tapulan kahit ang mabasa sa Biblia. Ay, di na ta maghisgot, anak, Ping, oy. Ang atong hisgutan, maotong mga tao ganiha simbahan. Hangtod ron, Ping, naglagot pag yung kunila. Mga hilason, mura na pag unsay mga dagway. Oo, Juan, nag-abot na sa mong kilay, o tanawa na. Mabaw na sa mabaw na sa tagbuwagan na ron. Ay, Kaita. pero pinangga gid kay kang Padre Ping, oy. Klaro gid kaayo na. Ay, tungod ba ka na, no, kay wa siya'y amahan? Ug mura nag-amahan iyang pagtan-aw nimo. Moangkon ko. Di sa tumawa kong gibuhat atong miaging Domingo. Nagpadagos kong gibati. Akong gisakripisyo ang misa tungod lang sa kapungot sa mga tao nga nagbugal-bugal ni Noy Piping. Nagpadako sa tentasyon. Pero sa laing bahin sad Father, nakamatngon man pud ang mga tao sa ilang sayop. Oo, daghan man ang nangayog pasaylo. Miangkon sa ilang sayop. At least, wa sila mauhaw pag-angkon. Nakasabot magud sila nimo, Father. Tao ra sad baya ka. Ug di mangsad kit sakto ang ilang gibuhat. Gidaog lang yung ko sa kaluin ni Piping. Mautong murag ni Ulbo akong kaspas pagpangatawa sa mga tao. Kamao sa di ka nang muolbo ang kaspa, Father. Kamausad. Wa ba ka ako masayop? Wa ba ka ako magdamgo lang? Aray! Aray, kita tayo.
Sugman, hinay naman to. Kung mao, wa dyan ko magdamko. Wa ko magdamko. Tinuod kining akong nakita ug nabati karon. Sila si Father James ug Lida. Nag-istorya nga sila rang duha ug nangatawa. Oh. Kasakit. Kasakit sa kong gibati. Oh. Oh. Murag giduslak ang akong dughan sa kalibong-libong higayon. Giduslak kong libong-kalibong higayon. Sakit. Oh! Nya! Sa mga pakuyaw. Ano mga kuya? Kuya ba ka? Hilom dia. Ngano man kuno ko? Tanga na bagulpul maganay ko rosa. Unya gisagpa pa gyud nimo imong kaugalingon. Mo nang bidool ko. Umkan kung kabantay nako. Nya na di kay footsteps fading in. Ngawa man. Wa man noon kay nag-iniring man ko. Ha? Di na giniring. Kana bang lakaw sa iring way kasikas bisan gamay. Iring na day, way kisaw bisag gamay. Ha? Way kisaw ang lakang kuya. Ang iro day. Duna? Ang baboy. Duna? Stella. Ito mo ka mo dero. Ayaw kaya, ayaw bitaw. Taro. Oh! Naagi day steps fading in, oh. Nauwahi lang day kuya. Nauwahi. Kalkalm na kalom. Ikaw ni siya agad kanina, Lulong. Eh, ngiya! Hingiya. Pader? Ano man ka, Lulong? Pader rin? Pamuram ka niya panuway. Nito, hingiya. Huwag ka uwi kay reaction. Nga! Ambot nito niya, Pader. Nakuratan mo siya na siya kanina. Pag doon ako, mo itong nisagit. Daon siya, maday ka. Oh. Um, Mao man nga ni dool ko, Pader, kay nakitaan maguna ko na siya nga murag nagbagulbol. Unya, gisagpa yang kaugalingon. Uy, may problema ka, Lulong? kuhan, Pader. Gibikugan akong dughan. Sakit kayo. Usi, bikugan ang dugan. Bikugan mo ko rin ang dugan. Kamot di ay, kamot. Akong kamot, gibikugan, sakit kayo. Unya, anong gisagpa man mo imong kaugalingon? Wato tuyo ay. Ako rin itong gishake. Akong kamot. Dayon, itugpa mo sa kong naong. Wa na ko tuyo Kuyawa. Mangay. Kuyawa ko na nagod. Delikado na na. Long, Ato tas kong opisina, Long. Mag-istorya ta. patay ka long. Father? Sunod na ako. Pala ka long. Lo. Hala long. Sunod rin dito long. Pagdali. Lingkod, Long. Gusto ka magkape? Isa man komportable na kasi mong gilingkuran. Komportable naman, Pader. Gusto ka magkape? Dili, Pader. Kumusta man sa inyo? Okay naman, Pader. Ikaw? Ako, Pader? Oh, kumusta naman ka? Nga na mo gusto mo ka na ko, Pader, ha? Murag di mawag ka okay ka sa pitsipid ka. Ha? Hala no? Mao ba kuya? Ambot noon sa to siya. Ito ha, gidani Padre James sa iyang opisina. Kinsay gidani Padre sa iyang opisina, Ping? Si Lolong. Maayong buntag ng bilagring. Ay, oy, maayong buntag sa Dimolida. Nganong gidaman, Ping? Nakasa? Excuse anak ko rin yun nang, kuya. Sige, Inday. Sige, Day. Oy, Ping. Unsa may sa ni Lulong? Kadiot, Ragod. Doon ako'y pangutana. Oh, unsa man? Si Lida ba? Oh, ngano man des Lida? Oh, dili Inday kay si Lida. Hasta ang ubang batanon. Ay ngano man lagi. Magkuya sila nako. Unya, magmanang nimo. Oh,
Mag-ati unta na sila nimo, di ba? O, di ba magmanoy nako? Oy, maora na imong pangutana. Oh, Ay, kawabay hinungdan ang pangutanaha. Ang akong pangutana mo ito bagaping. Nganong gida ni Padre si Lulong sa iyang opisina?